Kini ang mga dagong balita sa Balitang Bisdak karong Huwebes. Presyo sa utanon sa carbon public market sa Cebu City mikunhod. 4-day workweek ipatuman na unya sa Mandawi City Hall. Ug e-bike driver gipasalamatan sa City Toda kay giuli ang 40 ka kilo nga bugas nga nahabilin sa pasahero. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Nagpakunhod sa presyo ang mga manindahay sa carbon public market aron masigurong mahalin ang ilang mga tinda ug dili mga dao tungod sa krisis karon. Ano ang report ni Alan Domingo? Kung kaniadto ang kilo sa siling espada tag 400 pesos ang kilo, apan karon niubos kini ngadto sa 30 pesos ang kilo. Matod ni Maria Tanhay nga bisan og barato na ang iyang baligya apan wa pagani kaayo makuhai ang usa ka sakong sili nga gipundo niya sulod sa duha na ka semana. Nadlok siya nga maabtan kini sa pagkadaot ug dili na unya mahalin. Ang presyo sa talong nga kanhi mukapin sa usa ka 200 pesos ang kilo, karon niubos ngadto sa 20 pesos ug aduna sa 60 pesos ang kilo depende kung bag-ong harvest o dili. Samtang ang okra tag 40 pesos ang kilo gikan sa usa ka 200 pesos kaniadto. Ang repolyo tag 30 pesos ang kilo, ang batong tag 40 pesos ang kilo. Kamatis 60 pesos ang kilo. Ang sibuyas tag 80 pesos ang kilo ug ang ahos 100 pesos ang kilo. Kini ang sitwasyon karon diri sa bagsakan sa carbon public market sa Dakbayan, Sugbo. Din makita nato mingaw ang halin nila sanglit gituuhan sa mga vendors diri nga apektado ang mga konsumidor ilang mga suki sa krisis nga nasinati karon hinungdan nga gipaubsan nila ang presyo sa ilahang mga baligya. Matod sa mga manindahay nga nagmingaw ang ilang halin sukad sa paggrabe sa krisis sa lana. Sama sa baligya ni Expedita Dinopol nga gibutang na lang sa luyo sa tindahan ang mga sinakong utanon. Napundo kini tungod kay ang ilang mga suki kausa o kaduha naman lang sa usa ka semana mamalit dili sama kaniadto nga kada adlaw tungod kay nagdaginot matod pa sa lana. Kaming mga vendors gud unta ni agyon mi nanginabuhis carbon kay tungod sa amo ang mga pamilya sad panginahanglan sa no pait bugas kay nangano ang ginansya sa daan nimo sa mga pait bugas Yun naman og bugas. Kaysa sudan. Ang mga customers bisan barato na ang presyo nagdaginot gihapon sa ilang gipamalit tungod sa lisod nga panahon. Nagkagipit-gipit sir kay tungod sa kamahal sa mga paliton. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gipahibaw sa taga-Department of Trade and Industry nga walay mahitabong pagsaka sa presyo sa mga basic necessities ug prime commodities hangtod sa April 30. Base kini sa nasabutan sa DTI ug sa pipila ka mga manufacturers. Dili mo mahal ang presyo sa sardinas, processed milk, pan, kape ug locally manufactured instant noodles. Laki pusab ang mga bottled water, sabon nga panglaba, kandila, asin, canned meat, condiments ug sabon nga pangkaligo. Dugang paniini nga walay kuwang sa supply sa mga produkto sa mosunod nga mga semana taliwa sa Middle East crisis. Hinungdan nga walay rason nga mag-panic buying. Nakapuyo sa Lapu-Lapu City dihang nanarbaho pa kini ang Pinay nga namatay sa missile strike sa Haifa, Israel niadtong Abril 5. Siluan mayroon dina sa exclusive report. Dinhi sa giabangang panimay sa iyang mga igagaw sa Sangi Interior, Barangay Paho, Lapu-Lapu City, nakapuyo ang 29 anyos nga si Lucille Jean Olasiman Gersovich niadtong 2016 dihang nangita pa siya og trabaho. Lumad siya nga taga Kulambugan, Lanao del Norte ug nanimpad sa Lapu-Lapu City diin nakatrabaho siya sa usa ka hotel ug nadistino sa money changer niini sa airport. Sulod sa taas-taas nga panahon siyang na-assign sa naasoing money changer ug dinhi niya naila-ila ang 42 anyos nga Israeli software engineer nga si Dmitry Gersovich atul sa pandemya. Human sa pandemya, ni-propose kaniya ang langyaw ug nagpakasal sila sa usa sa mga resorts sa Barangay Punta Engaño niadtong April 28, 2024. Matod sa iyang mga igagaw,
kay naghikay pa si Lucille sa iyang mga dokumento pabalik-balik ang iyang paglarga dito sa Israel ug balik na usab sa Lapu-Lapu. Hangtod nga niadtong October 2025, didto na gayon nagpuyo si Lucille ug ang iyang bana sa Tel Aviv, Israel. Dihang nibuto ang gubat tali sa Israel uban ng Amerika ug sa Iran niadtong February 28, kanunay nga mo-update kanila si Lucille ug nibutyag nga luwas ra siya didto kay anaara sa ubos sa ilang gipuy-an nga apartment building ang bomb shelter. Wa usab sila magdahom nga na-discharge na sa hospital ang mga ugangan ni Lucille ug nauli na kini sa ilang apartment building sa Haifa. Tunga gabi na sa mga Sunday to nang no Monday nga na-confirm gyud nga sila di ay upat. Pasal dayon wala di na kay God di mi makadawat ba. Kay para namo di pagid angay si Silgin mawala kay buutan kayo siya. Dili gyud siya. Kada mga sila diri sa mga sila magkuon. Asa si iyang bana buutan sa Japon. Asa yung mga ugangan gani. Matod sa iyang igagaw, usa sa mga higalang Pinay ni Lucille dito sa Israel ang nikonta kanila ug sa mga ginikanan ug igsuon ni Lucille. Nakatawag pa si Lucille sa iyang amahan sa Lanao del Norte alas 6 sa gabi niadtong Domingo o 5 ka oras sa wala pa naigo sa missile attack ang apartment building sa Haifa. Pero pagkamandi pagkabalo na mo nakabasa na mi atong message sa yang amiga mo to nga amo nang mo to nag-search nami, nagtawag nami, nag-chat, wala na. Niring iyang phone pero wala. Hangtod karon, di pa makadawat ang iyang mga igagaw nga wala na si Lucille, nga daw sama sa ilang igsuon ang ilang pagtratar. Bakit siya buta? Pati nabangon. Diliradula. Gihulagway usab nilang maayong tao ang Israeli nga bana niini nga mohapit gayud pagbisita sa ilang Pinoyanan sa Lapu-Lapu City niadtong magbisitahan pa kini sa Pilipinas. Gusto siya mukaon og ganang dynamite, ana ba? Na siya kakuan. Maningkamot siya makabalo siya binisaya, lahi siya nangingkamot siya para lang siya nga makakuan ba sa side gani ni Silgin. Lahi sila. Kada muuli sila green, ari gina sila sa Lapu-Lapu. Giswayan sa Balitang Bisdak News Team pagkuha ang habig sa igsuon og mga ginikanan ni Lucille apan nagdumili sila pagluwat og pamahayag. Hangyo lang nila ngadto sa gobyerno nga unta tabangan silang mada ang patayng lawas ni Lucille dinhi sa Pilipinas aron ila kining malubong didto sa Lanao del Norte. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Gimanduan sa DILG ang kapulisan alang sa hugot nga pagpatuman sa mga local ordinance. Sa dakbayan sa Talisay, moabot sa 2,500 ka mga tao ang nasita sa kapulisan tungod sa nagkalain-laing kalapasan. Si Fe Maridumabok sa report. Sa tibok buwan sa Marso lang ug sa unang 8 ka adlaw sa Abril ning tuiga, kapina sa 2,500 ka mga tawo ang nasita sa Talisay City Police sa hugot nga pagpatuman sa local ordinances. Naglakip kini sa 1,691 ka kalapasan sa drinking ug smoking in public places. Laing 363 kanila tungod sa paghukas-hukas gawas sa ilang panimay ug sa kalapasan sa anti-Norce Ordinance. Kapin sa 700 usab ka mga minor de edad ang na-rescue sa kapulisan tungod sa curfew. Gimanduan sa DILG ang kapulisan sa higpit nga pagpatuman sa mga local ordinance isip kabahin sa Safer Cities Initiative. Even prior sa the directive of our secretary, ang City of Talisay Police Station, kada gabi na kita himo aning atong operation on Uplan Bulabog, especially targeting katong mga minors not observing curfew hours. Sa pagkakaroon, stern warning, kay mostly po sa itong ordinansa is first offenses stern warning man. And kung minors is ato ang i-refer sa barangay. Samtang 15 ka mga tawo usab ang nasikop atol sa holidays sugod sa Huwebes Santo hangtod na niadtong Domingo sa dakbayan sa Talisay. 8 ang nasakmitan sa ginadili nga drogas nga mobalor sa dulan 150,000 pesos sa gidudahang shabu. Sikop usab ang 20 anyos nga si alias J-Bon sa barangay Biasong human masakmiti kini og .357 revolver nga may 5 ka mga bala. Gireklamo kini sa mga kasilinganan nga maggawas-gawas kini sa iyang armas nga dili usab kini lisensyado. Gisusi karon sa kapulisan kung wala ba magamit ang armas sa krimen. Samtang laing unom ka mga tao ang nasikop nga mga most wanted ug ang uban ini nalambikit sa illegal nga sugal. Base sa tuwang monitoring, base sa na-record na itong mga insidente, natay na monitor nga yun kining decrease sa
kanang gitawag natong focus crimes recorded for the current Semana Santa as compared to the previous year. Disgrasya sa kadalanan. And we were able to see a significant decrease good sa insidente sa mga kaning public safety index. Samtang sa dakbayan sa Subo, gipatuman usab sa Cebu City Police Office ang Safer Cities Initiative, katambayayong ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Subo. Nagpahiga ng kapulisan og citywide operation kagabi isip pagtamod sa kamanduan sa DILG. Din gisuhid nila ang dakbayan ug gipatuman ang city ordinance ug nasudnong balaod. Gipangbadlong nila ang mga batan-on sa higpit nga pagpatuman sa curfew ug ang mga taong nakalapas sa pag-inom og alcoholic drinks sa mga pampublikong dapit. Lakip usab ang pagpanigarilyo sa mga restricted areas. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Mupatuman na ang Mandawi City LGU sa 4-day workweek alang sa ilang mga personnel nga pamaagi para makadaginot sa resources taliwa ning panahon sa krisis. Atong sayran sa live report ni Nico Sereno. Nico? Ses nakita sa City Hall nga kinahanglang mapatuman kining 4-day workweek para matabangan sa mga empleyado taliwa ning padayong kalisod nga nasinati karon. Sukad sa pag-ulbo sa gubat sa Middle East ug pag-awhag sa mga opisina sa gobyerno nga mupatuman sa 4-day workweek, wala pa kini gi-implementar dayon sa Mandawi LGU kay gitun-an pa ang epekto niini. Apan gipahibaw karon sa City Hall, labi na nga nagsigi pa pagsaka ang presyo sa produktong petrolyo, mupatuman na sila niini. Matod sa City Administrator, duna nay draft executive order nga giandam. Ubos niini, Lunes hangtod sa Huwebes na ang trabaho sa Mandawi City Hall employees, samtang ang Biyernes pang work from home. Walay labot hinuon niini ang frontline departments nga motrabaho gihapon on-site mabiyernes. Pero may ubang mga sakop nila sama sa admin division nga pwede maka-work from home. Health and Medical Service, Disaster Risk Reduction and Emergency Response Service, Police, Fire Protection, Public Safety, Solid Waste Management, Clean and Green, Garbage Collection, Traffic Management and Enforcement, then collection services, market, slaughterhouse, of course, Office of the Mayor. Sa order, mangayo usab ang mayor sa action plan sa matag departamento para mas mahingusgan ang pagpatuman sa pagdaginot. Gipanghinaot nga ang lakang mas makatabang sa syudad ug sa mga personnel mismo. Nag-observe ra man ang strategy sa Mayor katong pagsugod ganing problema is basin bag ma-resolve ra. Unya murag paano man gud 100 pila na gud 140, 150. So bisan pag nahi temporary nga ceasefire, it will not relieve itself immediately pa, no? Ses kung mapirmahan na kini mong order sa mayor ug mga adlaw, mamahimong epektibo na kini sunod semana sa Biyernes kining pagpahigayon sa work from home status sa pipila ka mga empleyado. Samtang nagpadayon karon ang uban pa nga mga conservation measures nga gihimo sa City Hall, una nang naimplementar sama ni pagdaginot sa krudo sa ilang mga sakyanan ug sa mga utilities diha sa City Hall offices. Ses? Daghang salamat, Nico Sereno. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Gitugutan sa Commission on Higher Education ang mga kolehiyo ug universidad nga magpatuman og 100% online class taliwa sa National Energy Emergency. Apan magdepende kini sa kapasidad sa institusyon ug kaandam usab sa mga estudyante. Samtang ang mga laboratory ug skills-based activities kinahanglang ipahigayon sa tunghaan ug kung mahimo adunay laing pamaagi aron matuman kini. Andam ipa-repair sa Mandawi City ang na-damage nga portion sa City Hall building. Gumikan kini sa linog nga miigo ni atong Lunes. Usa sa nakitaan ug mga liki ang parte sa sangguniang panglungsod office. Gikordona ang parte sa maong opisina gumikan sa mga liki-liki ug gamayng damage sa kisami niini. Samtang gipasabot sa Executive Department
nga nagpaabot pa sila sa kumpletong report gikan sa Office of the Building Official kabahin niini. Pangitaan og budget para mapatrabaho ang na-damage nga portion. Pero matud sa syudad, wala kaayod akong natala nga mga grabing epekto ang linog niadtong Lunes sa mga istruktura sa syudad. After that, then the city will have to determine unsay unahon og pa-repair nga immediate and then find the source of funds. So, of course, katong kinahanglan jud kaayo, pa-repair gyud to. Sa dilang kay dagko ang kaniya. So far wala man kay major gyud nga based sa initial report. Giauhag sa konseho sa Dakbayan ang regular ug hugot nga koordinasyon sa pagsusi sa mga gipamaligyang LPG sa Mandawi. Hinumduman mihingusog ang syudad sa mga inspeksyon sa Local Price Council. Ano ang report ni Nico Sereno? Miabot na sa tag 1,655 pesos ang presyo sa 11 kilograms nga tangke sa LPG nga gibaligya sa Mandawi. Sa pagsusi sa GMA Regional TV ning usa ka tindahan, tag 3,300 pesos sab ang ilang 22 kilograms nga tangke. Samtang ang labing barato, 2.8 kilograms, tag 465 pesos. Kining mga gipamaligya nga mga LPG usa sa nahisgutan atol sa sesyon sa konseho ni adtong Lunes. Gipapasar ang resolusyon nga nag-auhag sa hugot nga monitoring sa mga namaligya. Dili lang sa mga gasoline stations, lakip sab sa mga namaligya sa LPG diha sa Dakbayan para matan-aw ang presyo. Paspas pito kay saka o sakto bagit siya mo na atong gipa-close monitoring sa atong police sa PPLO. Nimal LPG atong petroleum isaka magyud. Epektuhan kita nan mo nang yang yun sila nga kuan lang close monitoring. Misanong sab ning maong panawagan ang mayor nga mipasabot mas maayong ma-inspeksyon sab aron masuta ang presyo ug supply sa ilang gipamaligya. Coordination sa DOE na ang uban may mag-hoarding na di sa nila pagawas kay maghuwat sila ana ba na mataas gyud og maayo. Continuous gyud na nato gi-monitor para di sa unreasonable ang mga prices. Kahinumduman pipila ka semana ang nakalabay taliwa ning krisis karon sa gubat sa Middle East, gihingusgan ang koordinasyon sa Mandawi Local Price Coordinating Council ug pagsuroy mismo sa ilang task force sa pagsusi sa presyo sa kamerkaduhan sa lain-lain sab nga mga establishmento. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Nabuntog sa Binild Lady Blazers ang Letran Lady Knights sa Game 2 sa final sa NCAA Season 101 sa Women's Volleyball. Nasayran nga napildi sa Game 1 ang Lady Blazers ug nakabawi sa Game 2. Samtang nakabawi usab ang Binild Blazing Spikers aron itabla ang final series sa Mapua Cardinals. Nabot sa 5 ka sets ang duwa hangtod na angkon sa Blazing Spikers ang kadaugan. Ipahigayon ang Do or Die Game 3 sa parehong final series ug mga adlaw April 10. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Gikanselar sa usa ka universidad ang gipangayo unta nilang aumento sa tuition ug mipatuman usab sila og hospital fee increase freeze ug mamahimong idata-data ang pagbayad isip pagpakabana sa mga tawo nga naapektuhan sa krisis karon. Ani ang report ni Alan Domingo. Usa sa grabing naapektuhan sa mega fuel price hikes ang hospital services tungod kay nagsalig sa transportasyon ang halos tanan lang gikinahanglan sa pagpadagan sa tambalanan nga gikabalak-an gani sa uban nga hinungdan unya sa pagsaka sa balayranan sa ospital. Kini usa ka simulation ang ilahang gihimo sa usa ka inahan nga nanganak. Usa lang sa serbisyong ilahang gitanyag dinhi sa nasong tambalanan ug mas good news sanglit ni patuman sila og hospital free increase freeze o walay aumento kay ilahang ipatuman ngadto sa ilahang mga pasyente.
Gimanduan sa tag-iya mismo ang mga administrador sa duha ka mga tambalanan nga dili mo patuman og aumento aron makatabang sa mga tawo nagkalisod karong panahona gumikan sa krisis. Ang kadtong maglisod sa pagbayad mamahimong data-datahan lang ang pagbayad. I'm instructing them, do not increase the hospital fee. Continue with it. Hospital fee. Not only that, if the bill is big, installment payment. The freeze of increase is for everybody. It's not specific for employees and students. So the price will remain as is. Samtang mipatuman usab sila og tuition fee freeze, diin gikanselar nila ang nahaunan nilang application sa CHED sa pagpaminto sa tuition. Kadtong tuition sa mga naka-enroll na nga mga tinun-an magpabilin na kini hangtod sila makagraduate sa ilang kurso. Nakita nila nga magpabilin o magpadayon ang pagtungha sa mga tinun-an kung dili mo mahal ang tuition kaysa mopatuman sila og aumento nga mao na hinuoy hinungdan nga mawad-an sila og mga estudyante. I have always believed that education is the life greatest equalizer. I do not know who said that, but I believe in that. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Piyesta opisyal karon sa nasod kay gitimaan ang Day of Valor o Araw ng Kagitingan. Sa Mandawi City, nahimong Yanura ang komemorasyon ning maong national holiday pinaagi sa programa nga gihimo. Gipangunayan ni Mayor Jonky Uwando ang paghandom ug pagpasalamat sa nahimong mga bayani kaniadtong panahon sa World War II. Ug gihabing usab kini sa adlaw-adlawng sakripisyo sa mga tawo taliwa sa mga hagit karon. Mihimo og floral offering sa City Hall grounds ug gun salute. Gipahibaw sa Department of Information and Communications Technology nga dili na iban sa Pilipinas ang Roblox. Subay kini sa gipahigayong pulong tali sa DICT, Cybercrime Investigation and Coordinating Center, mga opisyal sa Roblox, pipila ka law enforcement agencies ug mga pribadong sektor. Matod sa DICT, gihingusgan sa Roblox ang hugot nga safeguards sa ilang mga duwa. Ilabi na sa mas istriktong pagmonitor ug pagpatuman og content controls nga haom sa edad sa mogamit niini. Pabiling prioridad sa DICT ang kaluwasan sa mga bata. Gipasalamatan o gipasidunggan ng usa ka e-bike driver sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kun City Toda nga taliwa sa krisis nga nasinati karon, mas gipili niini ang pagpakita sa pagkamatinud-anod. Human nga iyang i-turn over ngadto sa buhatan ni Joy Tumulak ang hepe sa City Toda ang usa ka sakong bugas nga adunay sulod nga 40 ka kilo nga bugas. Human wa na niya hiap si ang nagmotorsiklo nga tag-iyas sa bugas. Gipakyaw sa tag-iya nga nagmotor aron kasakyan sa pinalit nga sinakong bugas niini. Apan kay kusog ang dagan sa motor, wa na siya kaapas o wa siya kahibaw kung asa ang pinuy-anan sa tag-iya sa bugas. Mihunong kini og pipila ka oras sa usa ka lugar. Nagpaabot nga balikan apan human ang duha ka oras. Hinungdan nga naka-desider ang e-bike driver nga i-turn over ang bugas sa City Toda sa dihang gipost online sa City Toda. Pagkaugma ni ana ang magtiayon ang mi-claim ug nagpakita sa resibo pagmatuod nga ilaha ang maong bugas. Kung doon sa pagsusod nga dautan, iya gitong mahimo. Tungod po sa kadaghan na po sa mga e-bike. No? So manang magpasalamat mi niya nga tungod sa iyang ka-honest, iya yung gisurrender din sa itong opisina. Nga akong i-encourage sa mga sumasakay og e-bike, palihog sakay mo sa mga registered nga mga e-bike o e-bike nga dunay mga registered po nga mga driver. Tungod kay doon natay kompletong record o kinsa ni sila. Nanawagan ang konseho sa syudad nga ibalik ang operasyon sa paglimpyo sa mga dangling wires kun spaghetti wires. Nato kini atol sa sesyon sa konseho pinaagi sa gipapasar nga resolusyon. Matud pa adunay mga bag-ong mga insidente kabahin niini ug buot nilang likayan. Kung kinumduman, nakalusad na kaniadto ang syudad sa interagency team nga mangunay sa operasyon sa paghipos sa mga
wa na gamita nga mga kable ug pagbundle usab sa mga wires aron hapsay kini tan-aw. Arigit mga nagmotor, mo'y gay mga sabod bitaw, mo'y hinungdan, mga disgrasya. Ya, muna, gawas nga hugaw kay nagpalibot sa atong cities, muna, ang kuan kita, disgrasya kita atong gilikayan. Miabot sa 120 ka mga batang lalaki ang malampusong natuli sa Talisay City Health Office sa unang adlaw sa ilang pagtanyag sa libreng tuli. Sila ang kabataan nga gikan sa Barangay Lagtang nga mo'y unang gi-schedule sa syudad sa paghatag og libreng tuli. Matud ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga ilang gisiguro ang mga doktor ug medical team muhatag og luwas, limpyo ug maayong serbisyo. Mapasalamaton usab siya sa mga ginikanan, gumikan sa ilang pagsalig sa maong programa. Si Gulyas mitataw nga ang inisyatiba gihimo sa Talisay City Health Office aron maprotektahan ang kahimsog sa kabataan ug aron matabangan ang mga ginikanan nga dili na mogasto sa pagpatuli sa ilang mga anak. Ug mang-adlawa ang aksyon agad Operation Tuli himuon sa Barangay San Roque. Nahimo ng bagyo ang low pressure area sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Sunod semana, gipanglantawan kining makasulod na sa Philippine Area of Responsibility ug pagatawgon na kini og bagyong Kaloy, ang ikatulong bagyo karong tuiga. Matud sa Pag-asa, wa panlihingpit gipadaplin ang posibilidad nga mamahimo kining usa ka super typhoon samtang anaa sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Apan sa pagkakaroon, minus pa ang tsansa nga kini landfall sa bisan asang dapit sa nasud. Kaya nakitang more recurve ra kini palayo sa gawas sa kayutaan sa nasud. Gikan karon hangtod sa weekend, padayon pa usab gihapon nga masinati sa Subo ang init nga panahon. In general, wala pa tayong nakita na direct impact sa atong nasod, but still or strictly monitoring ta once na makasulod kini sa atong Philippine Area of Responsibility. Umukato ang labing dako ug nagunang mga balita sa Central ug Eastern Visayas. Daghang salamat mga kapuso. Ako si Cecil Kibod Castro ug kami ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Walay gitabigan, walay giprotektahan, kaniadto pa hangtod karon serbisyong tinud-anay. Maayong hapon mga kapuso.